Okay, mayong mudto doon sa kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na po ta mga higala, dinig atong tulumanon sa kahanginan CNA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kining yung ubus nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Akabang. Abi no adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mahigala Martes, no? Pizza 3 na kini mahigala sa bulan sa Marso. Uy, hapit na closing mga bata mahigala, no? Makita nato nga busy na gani daghan ng kaayong mga eskwelahan nga nagpa-schedule og baccalaureate masses. Ayan, no? Congratulations in advance ay no mga bata, no? At least another year is over. Ayan, no? Congratulations. Mga ginikanan po, at least, makapahuway-huway mong mga duha ka bulan. Relax and see a movie. Ayan. Netflix. Abi na may hingala do, ingon na ni Ana ang kinabuhi. Kami po mga kaparian, relax and go to your new assignments. Mga to na po may manghigala unya na ako isulti higala akong new assignment, pero ako mga parokyano nasayod na ni Ana kung nasa ko ibalhin kay kanunay naman ako nang i-announce ang inana. Abi no padayon ana kita mga ako dai kumustaho ang ako ang mga classmates, no, si Padre Obing Masyon din ha sa isla, si Father Dami Hiramis diri sa Malalod, ug si Father Tonton Arnaiz diri sa may kining Batinggil, ug ang iyang kauban sa parokya si Padre Dodong Ruiz. Ayan, no, maingod to na kaninyo tanan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao, labi na gyud ang akong mga kaubanang pari sa Diocese of Dumaguete. Hala, no? Padayon kita mahigala, ari kita sa tuang Saint of the Day. Boy na nga itong Saint of the Day karon mahigala, bisag wine ng utana. Usa kini siya kababay, no? Usa kini ka santa, no? Ang iyang pangalan mahigala mao si Saint Catherine Drexel. Bino kini si Saint Catherine Drexel. Natawo siya ni adtong 1858 ug namatay ni adtong 1955. Unya kini si Saint Catherine Drexel, she belongs to a wealthy family in Philadelphia. Well-educated, well-traveled, and of course, became interested in the plight of Indians. Upon the inspiration of Leo the 13th, she became a missionary. Nahimo siyang usa ka missionary. Unya, matud pa, naka-open siya og school for black Catholics, no, Black Catholic school in 13 states. 40 missionary sisters and 23 rural schools, you know. And she founded the Sisters of the Blessed Sacrament, and she was responsible for the founding of Xavier University in New Orleans. Ayan, no? And the first Catholic university in the US for African Americans. And she died at the age of 96 and canonized in 2000. Ayan, no? So, bada nga atong hinumduman karon mahigala ang usa ka babae nga nigahin gyud og panahon, very inspiring po ng kinabuhi ni Saint Catherine. Okay, ako nakahuna-una na ba niya po kung magtukod-tukod po kung mga eskwelahan para sa Katoliko. Ayan, no? Bino padayon ta mahigala karong adlaw gipahinumgan nato si Saint Catherine Drexel. Ayan, no? Binapadayon ta ato karon nga padayon kita ari kita sa ato nga mogadto ang Saint of the Day. Ari kita mahigala sa kining CBCP News. Balitang simbahanon ni ining kamudtuhon. Aboy na mahigala. Ari kita sa ato ang CBCP News. Business executives receives papal award for contributions to Catholic media. Pro Iglesia et Pontifice, no? Siya mao si Manuela Hughes Kelly, CEO sa Broadcast World Philippine System Incorporated. Gitagaan siya og papal award, no? Og gihatag kaniya pinaagi ni Cardinal Jose Advincula. Tungod kay nakatampo siya dako
sa pagpalapdag sa mga pagtulunan sa simbahang Katoliko pinaagi usab sa Catholic media. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo matud pa nagkanayon, life becomes disordered without relationship with God. No, ang kinabuhing walay relasyon sa Dios dili matud pa hapsay. Tinuod man ginamay higala, no, ang kinabuhing dili maayong relasyon sa Ginoo dili hapsay. Hala, no, panayon ta mga higala sa atoa nga mga pagpahigayon ug mga pagtulunan. Hala, no, ari kita mga higala sa atoa katekism na ta, no, katekism na ta mga higala, no. Abi no, unang pangutana, Padre. Okay na, so padayon ta mga higala sa atoa nga mga buhat tuno ni ining kamudtuhon. Okay. Jesus Maria mga higala, nawala mag ako ang gianda. Diara kapa diara mga higala, no. Why are Catholics why is the Catholic Church practice infant baptism? Ngano man ta mga Katoliko nga maomoy atong gibansay ang pagbunyag sa mga gagmayng bata. Tubag ni ana, the infant baptism stems from the church teachings regarding original sin through the gift of grace in baptism. Stems from the church teaching regarding original sin. Sa ito pa, ang atong bunyag sa gagmayng bata na nahimo kining bunga tungod sa nahimugso kini tungod sa atong pagtuo sa original sin, no, kana bang salang panulundon, no, kay matud palagi kay do naman gud tay kuan, no, do naman tay kining gitawag nato og salang panulundon. Kung atong basahon sa Salmo 51 versikulo 5, importante ni mga higala nga teksto, dautan ako sukad ako mahimugso ug makasasala ako sukad ako gipanamkon. No, sa ato pa gagmay padang bata pagkahimugso gyud nato do na natay sila dautan na ta, no, gani makapangutan na kita kung nadautan man ta nga matud palagi wala pa man tay salang nahimo mo na gitawag og salang panulundon, no. Sa Salmo 51 versikulo 5, no, dautan ako sukad ako mahimugso ug makasasala ako sukad ako gipanamkon. Sa ato pa gamay patang bata do na natay sila. Nya saon man nato nga makuha ka ng sala, no? Kung atong basahon sa buhat sa mga apostoles kapitulo 22 versikulo 16, no. Busa pabunyag na aron mahugasan ka sa imong mga sala pinaagi sa pagsangpit sa iyang ngalan. No, sa ato pa kay sa Salmo 51 versikulo 5, dautan man kita sukad kita mahimugso ug makasasala sukad nato gipanamkon, kinahanglan nga gamay pang bata papaso na ang sala. No, wala siguro yung maka-alkontra ni ini kay klaro man kini sa Salmo, no. Salmo 51 versikulo 5, dautan ako sukad ako mahimugso ug makasasala ako sukad ako gipanamkon. Sa tupaduna gyud sa lang panulundon. Nya unsaon man nato nga mabunya mawala ning sala sa mga bata? Sa buhat sa mga apostoles kapitulo 22 versikulo 16, busa pabunyag na aron mahugasan ka sa iyong mga sala pinaagi sa pagsangpit sa iyang ngalan. No, no. Unya sa buhat sa mga apostoles kapitulo 16 versikulo 33, diadtok daknaa sa kagabion gihunaran sa tinugyanan sa karsil ang ilang mga samad ug gibundagan dayon siya ug ang iyahang panimalay. Sa ato pa panimalay apil na gyud niya na ang bata. Nya sa Roma kapitulo 5 versikulo 12, nakasulod sa kalibutan ang sala pinaagi sa katao ug ang sala nagdalag kamatayon ngadto sa tanang tao sa tanang katawhan kay nakasalaman ang tanang tao. Ayan, no. At kasulod sa kalibutan ng sala pinaagi sa katao kay sa maning tawhana si Adan ug ang sala nagdalag kamatayon ngadto sa tanang tao, no, kay nakasalaman ang tanang tao. Muna, no, muna nga kinahanglan gyud nga gamay pa ang bata ato nadaan nga pabudyagan. Kay kung atong pagtulon nato atong simbahang Katoliko
sa CCC number 1250, the church and the parents would deny a child the priceless grace of becoming a child were they not to confer baptism shortly. Ato pa kinahanglan di ay nga ang atong mga anak ato yung pabunyagan. Muna, no? So, infant baptism stems from the church teachings regarding original sin through the gift of grace in baptism. God washes this stain of original sin and makes us part of His family and offer us eternal life. Ato pa kinahanglan yun nga pabunyagan natog sayo, pabunyagan natog mga sala, aron ato mga kuan aron mapapas ang salang panulundon. Lain pangutana ta mahigala, no? Ari kita sa matudpak, no? Why do we confess our sins to a priest? Ayan, no? Ano man jud nga mangpisal man ta sa atong mga sala sa usa ka pari. Bueno, sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 15, busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampuay kamo alang sa usag usa aron kamo mga ayo. Ang pagampo sa taong matarong dakog kahimuan. Sa ato pa gisugilan gid nang kita nga magsugiray kita. Sa ato pa isugid nato ang atong mga sala. Nya asa man nato isugid, no? Asa man nato isugid, of course, adto gid siguro sa kanang gitawag datong pare, no? Kay sa Juan kapitulo 20 bersikulo 21 sa 23, unya si Jesus miingon kanila pag-usab. Mainyo unta ang kalinaw, ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihoy pa niya sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Sa ato pa, kung musugid na malamang gyud kita, no? Adto lang nato isugid ang atong mga sala ngadto sa mga adunay katungod pagpasaylo og sala. No? Muna, no? So asa man nato isugid? Adto sa mga apostoles. Nya kipatay na mga apostoles. Adto na usa na to pagsugid ngadto sa apostoles. Sa dihang nangamatay, sa wala pa nangamatay ang mga apostoles, ilang gibilin ang maong katungod sa mga tao nga ilahang gisaligan, no? Kay sa buhat sa mga apostoles kapitulo 8 bersikulo 17, unya si Pedro ug si Juan mipandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Kining gihimo nila ni Pedro ug ni Juan mao ang pag-ordina ug mga tawo nga maoy mabinlan sa ilahang makakatungod, no? Nakadawat sila sa Espiritu Santo. Kalakip na ni Ana ang pagpasaylo og sala. Klaro ha? Nya sa buhat sa mga apostoles kapitulo 5 bersikulo 5-6, ang tibuok pundok nahimuot sa sugyot sa mga apostoles. Busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo, si Nicanor, si Timon, si Parmenas ug si Nicolas taga Antioquia nga dili Hudiyo nga nakabig ngadto sa tinuuhan. Nya gidala sila ngadto sa mga apostoles ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Sa ako naginaingon, kining gihimo nga pagpandong sa mga kamot mao kini ang ordinasyon nga sa ato pagibilin sa mga apostoles ang ilahang katungod ngadto sa mga tao nga ilahang gipandungan sa kamot. Kining gitawag natong giordinahan o kining maong giordinahan mao ang mga nahimo karon nga mga obispo ug mga kaparian. O, klaro? So nano, so kung kuan naman lamang kita magsugid na lang kita sa itong mga sala, kinamay giingon lagi diri sa kining Juan Santiago kapitulo 5 bersikulo 16, busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo alang sa usag-usa apan aron kamo mga ayo. Ang pagampo sa taong matarong dakog kahimuan. Sa ato pa kung magsugiray na malamang ta, ato na lang nato isugid sa pari. Kay kung ato nato isugid sa atong silingan, basin baya og ipanugilon pud hinuon ang imuhang mga gipangsugid niya. Pero sa mga pari, di ka na mahitabo. Kay nga naman, ang mga pari adunay balaod nga gisunod nga uni sa gani ang gikumpisal sa mga tao kanila, dili gyud na nila ipanugilon. Kay nga naman,
usa ka na kadako kay ang sala. Kung imong ipanugilon ang sala nga gikumpisal kanimo sa mga tao. So wala ginay pare nga moingon nga muni gikumpisal nako muni dili. Gawa siguro sa mga extreme cases. Pero kani mga ordinary cases nga mangutana ka pa din unsa may gikumpisal niko dili ginamutugan. No, klaro? So sa atong pagpadayon ning atoa dili misa no. Ato pa dili nang usa ta kutob ha. Kay medyo bisita ro kami. Ako din pahinomdom sa ako sa mga parokyano namo no. Sa kanang St. Thomas doon na tay kumpisal karong March 9 sa buntag. So nang adlaw Lunes na siya March 9. Sa buntag adto didto sa Bindoy. Adto mga opisyal nito taga Bindoy. Dayong pag hapon sa Pitsa 9 mga taga-ayungon no. Dayong pagkabuntag sa Pizza Jess, taga-Tayasan. Dayong pagkahapon sa Pizza Jess, taga-Himaladon. Ha? So, umpisal mo ha. Umpisal, no? Sa hapon, sa Tupa sa Ayungon, Marso 9, alas 1 hangtod sa alas 3. Okay, no? So, din na lang sa takutob ha. Ako ragyapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia ka namilit usab kaninyo ug manalangin ka nato ang Dios nga makaagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang ato ang katekises, dado nato ang karinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Maayong mudto kan natong tanan. Salamat sa inyong pagpaminaw.